everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Balbal. Unsa kining akong nasumukan? Miuwang ang iro. Nagkurog ang akong kaunuran. Gibati kong tumangkahadlok. Nuko. Unsa kining akong nahimutangan? Padalipdi ko sa mga dautan, Ginoo. Padalipdi ko, maluoy ka. Salamat kay nahunog na ang pag-uwang sa iro. Adi na lang ako magpagkabuntag. Naluhi ako. Kapdo sa akong panit. Pero salamat na lang nga maura kinag akong nahiaguman. Gikan at itong anananggal nga mao'y nagdagit na ako. Dong, Rian. Sampai ningangam ka. Gutom na ka, Dong. Ningangam ka. Ikaw na. Nakaluto ng gugutan. Nya na ito ba? Tamis pa na. Bago. Di na bahal. Diya ka pa malagi sa mo. Di na ako mapauli lagi. Wa naman ko ikapaulian, Dong. Kining duhan ko ka t-shirt, diha ka purol, o sa kakasunis, na ako nang gisapaw-sapaw. More ni akong butang. Palayo na ko. Kawa kay labot sa mong kinabuhi. Kalain sa pagkasultiha eh. O pinangga kiti kag yag dati kag kaon gani. O hinuon tinuod sad. O sige, di ba ka kuno papuyon din sa inyo? Adto lang ko skilid sa sapa. Adto ko magpayag. Aron kun mutaas ang tubig sa sapa, awa na. Patay. Patay si Lugoy. Nag-uol kang mulakaw ko. Si Aliyah. Nagduwa naman to. Uy! Ay naman to. Diha naman to sa tugaran. Aliyah! Iska! Naunsa man ni akong asawa. Wa pa mangilin siya mong mata. Diin man ka na siya nangungo gabi. Nanimahok ng dagat ang katunga siyang lawas. Huy! Iska! Uy, Iska, mata diha, uy! Diin man kagikan, ha? Nimahok man kang lumot. Ay, lumot naman. Sayop. Ay, nanimahok kang dagat. Ug dunay mga lumot ang imong sayal na, oo. Sa dagat ni mo gibilan ang katunga sa imong lawas. Wa man maminaw. Uy! May gani kay waga interesi og mananagat, no? Ha? Kana. Mayo. Mayo kay may buka na ng imong mata. Unsa naman uuni, uy. Unsa man ka? Gihapak mong mo ako mo. Uy. Mipiyong siya balik. Natug siya balik. Uy. Gikapoy yung maayong akong asawa. Diin man ka ni magkakitag rubo gabi. Nagikapoy manig maayo. Wa gani ko makakitag winakwakan.
Alia! Alia, oy! Hain man gaday! Alia! Oh, hain ka itong bata, oy! Kalit lang ka, wa? Wa ba ka tumusod og bukong? Alia! Wa masay bukong naguyog-uyog. Alia! Ito na misutoy si Dong Ryan. Ito si Pengong Subos. Ako ato ko itong napita mangitag ni Elia. Kaya dili ba mo magkuyog yung duwas Dong Ryan? Alia, hain ka! Delia! Day tingog day! Hay mga! Day pagbantay mga ungo day ha! Alia! Ay gyud padul! Hay man tawag ka day oy! Alia! Kasakit sa akong lawas. Kinsa man ka? Ayaw! Ayaw! Palayo na ako! Palayo! Ayaw hadlok, wa man kong haway nimo. Uutan man ko. Unsa gining dapita? Amo ni, Unsay nga ning dapita? naaga pangita? Wa sis ka. Miga taha, miga. Wa man ko'y miga dinhi. Wa ko'y kaduwa. Patay naman gud ako tiya idyang. Gusto kong mapauli sa ako. Dali, tabangan ka para kabarog ka. Salamat. Palayo ka niya, Alia! Kuya? Dire! Dire, Alia! Tabangin ko ninyo. Maluoy ko. Diin ka ka nabuntaging unguwa ka! Mantas ka! Usa ka kaungo! Dini ko uho. Hala, wa na maglihok si Miga. Alia, palayo! Kadauban ako siya! Ayaw, kuya. Wa man siya mangaway na ako. Di man na siya ungo. Uy, day Alia! Day so diin man taon ka, uy! Naabot yung taon sa buwis bukid pingita ni mo, day! Nahupaw mga bang tao? Muna magtiguang? Nga, doon na akong problema? Nga naman ka? Kung sa manitabo ni mo? Uy! O saan nagibuhat sa baguwang ni mo? Uy! Tao! Tao na yung gisulod sa tangkal! Siguro kong suot sa tanggal ka ng babayana. Kaya kung mangtas man siya, sayon ko siya patyon. Kaluoy sa mabayana, uy! Anugom ni patyon, uy! Gwapa ba siya? Puti! Taliw-tiw gilong! Mura siya babae! Kato ba nakita na ko sa salida? Nga, gwapa kay babayana? Murag! Mura siya si Maria Rivera! Bawag kig pilok, oh! Nga, dili bawag ilok! Ayaw pagbati og kaluoy sa mga ungo, Lugoy. Oo niya, nakasiguro gyud kang ungo gina siya! Oh! Dong, asam ka? Asam ka? Gibiyaan ko ni mong buhi, Dre! Oh! Puwa nga! Gupaha na babayan, ha? Hamis kay kutis! Bisag na to, klaro kay nga, bawag og pilok! Yan, nindot kay ngapil! Purma kay ngapil! Labi ang paa ko, no? Alain kay ako yung maak mo rin ako yung ungo. Pero nindot kit-kiton. Kabuanga. Maungo mo sa ko ini. Nakita na ko. Ni mata na siya. Alia. Nagpanglantaw ka sa naimutangan sa babae? Nagmata na siya, kuya. Kuya Ryan? Anong imo man siyang gipriso? Wa man na siya sa nato. Kuya? Dili siya taga dining, Alia. Og wa ta masayod kung taga diin na siya. Unya? Oh, iuli na lang na siya. Papaulio na lang pa. Basin og ungo na siya, Alia. O kung ungo na siya,
dili na siya kapauli sa ila. Unya, anhin na lang na nimo siya papuyon, kuya. Dili. Asa man siya puyo? Ha? Anhi din puyo sa ato? Dili gihapon. Kung ungo man siya, kinahanglan mawa siya din sa kalibutan. Ha? Ayaw pagduol kaniya, Alia. Kay gaduda kong ungo na siya. Mantas! May sakit na kinang akong tiyan. Gibati ko na kyun ang tumang kagutom. Gutom na kyun. Iya ko kipriso. Oh. Ang bahay. Layo-layo din hisa kong nahimutangan. Naabagay tao. Pero mingaw man. Mingaw. Pero pasin og tunay tao. Ang mga ko kaon. Gutom na gyud kayo. Kundo na may nakadungog na ako. Maluoy mo. Gutom na kayo ko. Naluyan ako tungod sa kagutom. Maluoy taon mo na ako. May tao, may tao, may tao kaya ni anang may kasagputan. Oh, ikaw! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.